Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kini. Pista karon ni Santiago Apostol sa Compostela, no? Mamista taron dito. Kini si Santiago or Saint James, igsuon ni sila ni San Juan, ang pinangga nga apostol ni Kristo, nga ebanghelista sad. Magsuon ni sila. Kini siya mo'y unang gipatay, giputlas liog, isip martir para sa atong pagtuo sa mga 12 ka apostoles. Gawas lang ni Judas kay naghikog man to. Sa 12 ka apostoles siya mo'y unang nagpakamatay para sa atong pagtuo. Ipatay na siyang Herodes niya murag tuig 42. So ang edad ani niya pagpatay o parihan ni silang edad sa Ginoo mga 42 years old. Patay na. Kamo gusto mong patyon? Dili. Depende na nato. Muna iampo nato ang kalibutan nga unta dili ta magpinatyanay, magpakamatay unta ta para sa kaluwasan sa usag-usag aron mahunong na ning mga gubat kaning kagubot panagbangi sa katawhan labi na gid dinhi sa atong nasod. Ito sang iampo ning atong angat na nga barangay o iski elections nga dili unta ta magkagubot, no? Maghimo untag mga kinabuhi nga dalaygon o maalagaron sama sa gibuhat sa mga apostoles ang atong mga aspirants niya nga ato sa mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa Ginoo ug daghang mga grasya sa ilang paningkamot tungod sa ilang paghatag nato sa ilang paambit sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadhay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, Ikaw nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagsantos sa unang mga bunga sa mga buhat sa imong mga apostoles pinaagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan nangamuyo kami nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo
ug magmalig-on tungod sa iyang mga pangaliya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Apan kami nga nagbato ni ining espirituhanong bahandi, sama kami sa mga kulon nga gihimo gikan sa lapok aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amua. Gisakit kami kanunay apan wala gayud kawad-ig paglaom. Gilutos kami apan wala gayud kawad-ig higala. Ug bisan tuod gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Sa tanang panahon, gidala namo sa among lawas ang kamatayon ni Jesus, aron ang iyang kinabuhi makita dinhi sa among lawas. Sa tibuok namong kinabuhi, kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Jesus, aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo, ang kamatayon maoy nagahom, apan diha kaninyo maoy nagahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Jesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Jesus, ug iya kaming dad-on uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo, ug sa magkadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion. Nahisama kita sa mga tawo nga nagdamgo. Ang atong mga baba na puno sa katawa. Ang atong mga dila sa mga hudyaka. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Unya nag-ingon sila dinha sa kanasuran. Gihimuan sila sa Ginoo og dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang. Ug nalipay gayud kita. Sila
ang among kapalaran. Sama sa mga sapa diha sa kamingawan, sila nga nagbugas nga naghilak, mag-ani nga magkatawa. Sila nga naghilak, mag-ani uban sa singgit sa kalipay. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manang sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya og mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandama niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinud-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao nga wala muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gihisgutan sa unang pagbasa ni San Pablo unsay nahitabo nila nga mga apostol ni Kristo. Ang tanang kasakit sa kalibutan gipahamtang ngadto nila hangtod gyud nga sila gipatay. Mao ni ang tinuod gyud nga mahitabo kun mosunod tas Ginoo. Ang tanang kasakit sa kalibutan ug mga pagsakit ato yung maagian. Nya kun wa ganita magsunod sa Ginoo, ug wa ganita makaagi sa mga kasakit nga tanan dinhi sa kalibutan, pasabot wa ta magsunod sa Ginoo,
galihay-lihay ta, kanang bagat-bagat lang ba? Tagbo kas Ginoo diri, biya na sad. Tagbo na sa Ginoo, biya na sad. Bayon sa manang inyo, sunod gyud o bagat-bagat lang? Ang inyong kinabuhi karon ba? Unsa man ni sunod gyud mo sa Ginoo o bagat-bagat? Kana go magkita lang ta panahos misa, gibagat na tong Ginoo, inig humas misa, wa na say Ginoo. Bagat-bagat ba? Mutuo ko Ginoo basta ting pangayo o grasya. Pero daghan ako grasya, limot na sa kus Ginoo. Ana. Labi na gyud og ingnon ko nga sundan ning pulong sa Ginoo. Unya na lang na. Sila lay mo sunod na. Kanay mga pari, kana mga madre, mo na pasunda, ay apil na kada mga magliktor diha. Ana. Mo na pasunda sila. Kay naa man gina sila simbahan. Ayaw lang ko. Kay ako musimba raman gyud ko. Inana ba no? Mo na ni mga bagat-bagat. Nya karon unsa may makapalangit. Ningon ra baring inahan diri ni wa man tingali inahano nga nangandoy sa kadautan silang anak, di ba? Wa gyud. Mo na ang inahan diri nangandoy gyud sus malangit unta ning duha na ko ka anak. Mo na kay naa mas Kristo, iya gid yung giduol. Lord, palingkuran ning duha na ko ka anak. Ingon des Kristo ayaw anak. Ay pangambisyon anak. Ang pangambisyon noon inomos kupa nga akong imnan. Pabunyag mos bunyag nga akong dawatonon. So sige, okay kay mi ana Lord. Pag ingong yung okay, ingon des Kristo, sige, okay kayo. Makainom gyud mo, pero dili ko mosaad nga molingkod sa akong tuo o sa akong wala. Di ko na isaad. Pasabot kun mosunod tas Ginoo mga igsoon, ayaw pagpaabot og reward. Sige, lingay mong tupad. Ina, musunod ka sa Ginoo. Na. Kita lain man ta. Ato pang mahayan ang Ginoo. Lord, sunod biya ko nimo ha. Purti na kong binuutan. Ngano man ni. Ayaw na. Basta mo sunod tas Ginoo, di deta mag-expect og reward. Na siya. Kung magbinuutan ka nga bana, ayaw pag-expect ng imong asawa di gina kapangabit. Posible gina makapangabit labi na gwapa-gwapa na nya may pagkaigat-igat og jutay. Matukhangan ginaglain. Ayaw pag-ingon nga ako gabinuutan baya ko ha. Ikang animala ka, bantay lang jud ka. Sige ra ba kung sakay diri sa barko, ikaw diyang nahibilin, basin ha. Ayaw. Why siguro mo side bit ginagpanagsa. Sama sa nimo diha sa barko. Mo sa na ang asawa sad ganing asawa nga buutan niya yang bana trabaho og barko ba or asa trabaho layo nga lugar, kita lang sila 2 ka buwan kada tuig or 1 ka buwan kada tuig. Ayaw sad pag-expect asawa nga magbinuutan ko dira, ikaw dito ha, pagbinuutan ayaw. Padayon lang dihag binuutan, wa nay reward. Nindot no. Hoy. Ug magbinuutan siya, iya sad na. Pero ikaw pag binuutan, sunod sa Ginoo, matud pas Ginoo, ayaw na paghuna-huna, lingkod yung gusto lingkod yung kuswa. Di na mo'y atong ambisyon. Ang ambisyon inomos ko pa. Pabunyag mos kamatayon akong agian. Mao na sakto. Sige pangayoan ang reward. Stila no, doon na pa ba kayo manimba ni sunod buwan? Panalitan ko, ingnon ta mo, palit mong slot. Ang sama inyong ingon, palit kong slot. Kay ingon rabas pander, basta mo palit og slot, mo bawas ang Ginoo og 100 ka pilo. Nawa na, negosyante na kaana. Ang resulta, di gina ni mo madawat. Kung mag-expect ka sa reward, di na ni mo madawat. Oftentimes, in quotation ba? Inka, palit ko slot kay para maayo ko sa akong sakit na mamatay na Ginoon ka na. Ayaw pag-expect og reward. Ang ato gyung himoon, magsigi gitag
desisyon nga mosunod gyud ko sa Ginoo. Nganong di man ta mag-expect og reward? Hibaw mo. Sige, pangutan na imong tupad sa kalain sa dana, no? Trabaho tayo, di ta mag-expect. Ngano man na? Nganong mao man ay pamaagis Ginoo? Hibaw mo? Wa sa ko kay baw. Ambot nga, iya man nagisuwat diri. Pero akong gipamalandungan, matod pa diri sa tubag nato sa Salmo. Sa tubag nato Salmo. Sila nga nagpugas, nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Automatic na din na mga igsoon. Automatic ba? Para kung mupalit ka na ikag sakyanan, automatic nga naagi na yawi. No? Ayaw na pag-expect na tagaan kag yawi. Automatic na yawi. Nya automatic sa na nga kung mupalit kag sakyanan, muandar gina. Nya kumplito gina siya ligid. Pero ayaw palit sa sakyanan, di jud kakatilaw anang yawi ha, di jud kakapadagan anang sakyanana. Pasabot di ay ready na ang reward. Ready na ang bunga. Ang pangutana, mutanom ba ka? Kay inigtanom ni musyot, kana kung maghimotag ready naman na. Pero muhago ba ka og tikad sa yuta? Mo na requirement. Kay og mutikad lang ka sa yuta, kapoy gyud ako mag-uuma man gyud ko. Amos una sipsipon mo na namo kanang inong kaingin. Purti grabe ha. Akan akong manghod ganas miyo, Pedro kanang na-paralyze. Mao nay wadwad kay uma kuyog ni Papa kami. Kana magtan-aw ko ingos Papa kana niya atong kainginon na diha ang mga gilon, mga kana mga among tawag nito hilos-hilos, mga daat, mga buga nga perting haita. O niya bakilid pagkestanan para ko na nito mga lugar dinhi. Nya hinay-hinayon ani mong sip-sip mo dingyo pa nimo tilas pa pasgaw pa hamtik pa hulmigas pa kana pang mga boot nga tag-as kayo mga tunok kana bang inig-ingon bang ato ni diding kainginon paita ni mura kag maghila ko siging bait sa sundang kay inig human imong tadtad tibok adlaw wa na nangagibang ng sundang siging bait ighuman na sag tadtad sa mga kuan nya si Papa ra ba di ra ba mosugot nga kanang tumba lang kay tumba ipasapsap gyud nya ipatapok pertig yung hasola ba unya guada sa daan ng marik nya kanira bang tungaso nya bata-bata pata kanang maigo ng marik sa kanang kuan bato muuntol man na, muana man na diri. Sus, mura kita, gisuntok diri Manny Pacquiao. Puk, luha na sang mata. Purti pag yung inita, nya, igabot dito, utan, kabugay, nya, kanang tinabal, lawlaw mo ikanon. Trabaho yun. Nya, inighumaguan. Sampungan man sa to, sampungan, nya, ighumaguan, sugod nagtanom ana paabot pa jud kag mga 4 ngadto 5 ka buwan una pa makaani ana so naagis dul-duol usa ka tuig nga kumbati nga wa gi income sige lag trabaho mo bitan nang moingon ko nga kun mo trabaho kay mo ay mo pangayog sweldo kay kami nangumamis una di gid may mangayog Ginoo inigtanom nako ani sanggi nako ika sunod semana di na pwede ang amo ra yung tumong pananom lang yun muna ako din di jud ko mopugos ninyo nga mahurot dayon ning slots nga naman anad man kog paabot o tanawa karon nga hinay-hinay lang tag paabot tanawa unsay nahitabo sa atong parokya antod pas ubang mga parokya nakatabang pata nga naman kamao tang mo paabot hinay-hinay lang. Ayaw dali-dali Ang importante mo tanom kita. Nya inigtanaw na mo diri samtang magtuno tubo na tong tanom. Sugod na sa ingos Papa kadto na sa atong atakihon dito. Ala, sip-sip na sa dito. Ana. Nadugay ni balik kog eskwela ingon din nako akong maguwang kay nangundang maming duha. Pag grade 4 ngundang mi akong maguwang katus Pedro kusog man kay mo kaingin yang mangharingga migmanggab
tag 50 kataro bunlotos babaw niya spray okay man kay siya. Ako inighumas 20 kataro sige haringa mura naman ko may naman kay iundang akong magwang sige lang yudan ako. Balik kog eskwela ako ikaw balik ka di ko ganahan na dagko na kita galisod sa siya pag eskwela kay puro mamibugo galisod siya pag eskwela nya ganahan siya dito sa bukid kay madadaraw mo to'y kinahanglan magsige pakag-solve diha og unsay isulti. Ako kay gikapoy mong kus bukid gikapoy gyud ko kanang lupig ko niya ba lahutay kanang init mura kog kakuyapon mura ba gikapoy ko mao to'y nakatukmod nako nga moagi ko sa laing kalisod nga di sad gusto ang akong maguwang ang pag-eskwela taliwa sa kalisod maglakaw kasagaran magsudan lagloy ag asin suga og kandila bugo pagyud ana pa di isa siya ganahan na ana ako niagi sa kuan ng kalisura ana di ba do naginaani no nya nangandoy day ko nga mapari ko Lord mo eskwela ko biya ko diri sa uma kay magpari gyud ko dili pagbiya na ko sa uma 1979 karon pila na ka tuig mansan mo ka mao mo kwenta di mo ka mao mo kwenta ako di so ka mao bugo mo kung math sa 31 plus 23 pila na ka buwan pila na ka tuig. Sayon ra bang ko nagot 31 plus 23. Tanawa mga 54 na ka. Sakto ba? Di ay. 79 man ko nabiyaw. Mao lagi. Di oy dili to 79, 70 kay 77. Kay 79 man ko nag high school nya gipunan pa man tog duha ka tuig sa elementary so 77 ko nibalik og eskwela 71 man ko nag grade 1 undang grade 4 77 balik og eskwela so 77 pila man na 20 kuan 23 plus 23 46 years kumbate karon na gabarog na ko diri sa inyong atubangan pagka 46 years ako ba ning gihandom wow usa lang nis mga rewards nga gihatag sa Ginoo kay may suway kog sunod sa Ginoo sa iyang pag-antos labi na gyud sa misyon sa simbahan mao na automatic nang reward ay napaghunahuna na parehog mo trabaho ka automatic ina na isweldo mo na ayaw na lang pangayog sweldo do not expect salary automatic man na pero wa kay trabaho automatic sa nang wa kay sweldo ngano mangayo pa man kag sweldo nga ang trabaho man maoy magdag sweldo unsa may pangayoon trabaho unsa may nindoton trabaho di ba mo na ako karon dinhi isipari ang akong trabaho mao man ang pag misa pagwali o paggiyas mga tao paghimo ani mga apostolit ako ginang paningkamutan nga the best ang akong ikahatag bahala nagway kolekta di ba kay automatic man ang naagi kolekta usahay gamay usahay dili kay di man sad mo magdadi ni kwarta usahay so gamay ra usahay pero madako-dako sa naigsunod ang nindot lang sige lang yung tanom bahala naghilak na kas imong pagtanom ikaw asawa tamni itanom ng imong gugmas imong banang salbahis kayo kanang imong mga anak nga tapulan kay tanan tamni na sa imong gugma og kakugi og pag-atiman bahalag nagtag-agas na ng imong luha do na jud kay anihon ana automatic kinang do na jud kay maani pero imo ganing itanom diha ang mga yawan-on nimong kinaiya tungod kay gusto nimo silang usbon dayon imong punayag yaw-yaw imong awayon mga bungkag ginatanan ninyong kinabuhi mosamot pang imong kasakit lagi sige lingi sa imong tupad ingna mananom na ta ha mananom ta Ginoo di ta mananom og demonyo bisan pagani ang atong kamatayon usa na kapaagi sa pagtanom kay matod pa sa tong simbahan ang dugo sa mga martir mo'y nahimong sana seeds mga liso
nga nakapalambo sa atong simbahang Katoliko. Muna si San Tiago or si St. James mo'y unang mipaaga sa iyang dugo among the first 12 apostles aron itanom ang liso sa pagtuo. Tubo yun. Nagitay maani. Muna ay jud ka discourage, ay pangayog reward. Kung ikaw bana magbinuotan ka, ayaw na lang pag-expect nga magbinuotan ng imong asawa. Sige lang jud binuotan. Ayaw na pagsige, ako nagbinuotan pa ako. Sila po takon nimo. Buutan kang tinuod, ayaw patakod sa yawa. Kung nayawa ng imong asawa, pag binuotan diha. Kung ikaw sa asawa, buutan kay ka, nganong magpatakod man ka nang nayawaan imong bana? Kung kamong mga ginikanan, buutan mong tinuod, o naningkamot mo kabuutan, nganong magsige mamog pangasaba ng inyong mga yawan o mga anak? Ngayawa naman na. Madadi nagkasaba. Sige hila nagtanom og gugma. Sige tanom sa imong pag-antos mo na. Doon ako'y gitudlo ninyo din nga gisunod yun sa atong COVID-G, kaning akong grupo din sa ato ng mga buutan sa kayo. Kanang triple A. Muna among gipangambisyon, sigig tanom. Ampo, alagad, antos. Sige lang ginagtanom sa mga buangon o sa mga buutan. Sige higyon mo na ingos Kristo, sunda ko ninyo. Kung gusto mong mulabaw sa tanan, kinahanglang mahimo mong alagad sa tanan ug awahi sa tanan. Sama nako, matod pa niya, mianhi ko para pag-alagad, dili magpaalagad ug sa pagpakamatay. Iampo nato ang atong mga aspirant sa atong mga political nga posisyon ros barangay ug sa iske nga umaabot ug kining atong mga dagkong mga posisyon nga karon gigunita na sa atong mga kaigsuonan. Kanindot unta kung magsigi sila tanom sa ilang pag-ampo, pag-alagad ug pag-antos alang sa kaluwasan sa mga Pilipino. Dili magsigig paborot sa ilang kaugalingon, magsigig kaon anang reward, magsigig kaon anang mga abunda nga ani sa ilang kinabuhi karon nga supposed to be i-distribute unta sa ilang gialagaran, ila na noong gikaon og gi panalipdan pagyod, patyon pagyog na ay mo share anang maong pagkaon. Luoy kaayong Pilipinas, no? Naot unta nga mga usab ta dinhi sa simbahan, daghan-daghan magyud mo gihatag dinhi mga online parishioners o territorial parishioners. Pasalig gina nako ninyo, di gyud ko mukaon ana ug daghan gamay ra gid akong kanon, kanang igo ra nako mahurot unya ako nang ipanghatag nato, ha? Ay gimog kabalaka mo na palit gin mog slots, di lang sa koron ka update ugma na lang tingbon lang nato ang mga atong makuha sa online kay haron matingob og report. Pero salamat gyud kaayo, sige mog paambit dinhi, sige tagpaambit dinhi, di ta mangayog reward nganuman di na naangay pangayoon. Kun mo tanom ka, do na gyoy anihon. Maghilak kang magtanom, muani gyud ka nga magmaya. Nindog ta. Mga igsuon, si Santiago, igsuon ni Juan, gitawag sa pagsunod ni Hesus, gikan sa pagkamangingisda, ngadto sa pagkamananagat ug mga kalag. Uban kaniya, malaumon kitang muingon, Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles. Nga ang mga sulugoon sa simbahan, mamuhat sa ilang mga buluhaton diha sa diwa sa pagserbisyo, sumala sa ilang gipanaaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles. Nga sila nga naghupot og buhatang publiko, mutuman sa ilang mga tahas uban ang kaligdong ug pagpangatungdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles.
nga daghang mga batan-on ang manggihatagong motubag sa tawag ngadto sa pagkapari ug sa kinabuhing hinalad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles. Nga ang mga masakiton, maantigong muambit sa kupa sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles. Nga sila nga mihali na makadangat ngadto sa kalipay sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang imong katawhan nga natukod diha sa pundasyon sa mga apostoles. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa pangama ni Santiago imong apostol, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Hinlui kami Ginoo sa among mga sala, pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak, aron niining pangili ni Santiago apostol nga imong gibutan nga maguna sa mga apostoles sa pag-ambit sa imong kalis sa kasakit. Maghalad unta kami sa sakripisyo nga makapahimuot kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan,
ug magtanyag sa langit nung mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Osana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Osana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon sama ni Father Ike Herrera. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos sama ni Apostol Santiago nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa
tuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, Panginoon sa langit. Pagkalano mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwas sa kami sa nabutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kani. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Panagdait. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiig kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhig kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa akong ngalan, kamu magkapundok, nahiusa sa paghigugma. Nagabuhat kamu sa akong gisugod, ug ako kaninyo makigubay.
Magampo kita sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia, nangamuyo kami o Ginoo nga tabangan mo kami tungod sa pangalian ni Santiago imong apostol, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga way katapusan. Kanang magsigi kita og maya ang atong kasing-kasing magmaya. Pero mahitabo ra ni kung samas mga apostoles magsigi gitag tanom sa atong kaugalingon ang atong mga nindot ngadto sa uban. Itanom nato, bahala nagmaghilak na ta. Kay automatic kina dunay umaabot nga kalipay, pero dili ta mangayo og reward. So salamat sa inyong pagtanom dinhi sa inyong mga slots ha. Ugma na lang ko mo report nya padayon lang tagtanom pasabot padayon tagpalit og slots nya nasa tay 4 slot challenge nindot kay na nya padayon sa taog support sa atong YouTube channel kay murag na naagid tay madawat nga kayuhan kaning Padresiano Ubod nga YouTube channel nato atong padayonon sa pagsuporta mo view mo kada adlaw sa atong mga misa mo share nya mo subscribe ang ka-subscribe og mo tiwas og paminaw sa tanan nga ipalabas diha para ni sa simbahan para ni sa kaayuhan sa katawhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.